Good minas. So na ko karon sa sa kabasak doon na Bukid Time. So Bukid Time taron. So fresh pa ko kay naligo ganina pero gubot na dito kog buhok daan. Aray. Lapo ka magyagyan na rin kay kanang tingbasak pa bitaw. Tingbasak na bitaw. Woo! Ingan i-share na rin zugon sana pag kanang magtagbuhok no. I-share na rin zugon sana pag tawag na trabante bitaw. Woy! Undang na mo! Tana magtawa to. So, kaban din na si Lola. Tas Lola. Hi Lola! Welcome back to my live. Welcome back to my live. So, hindi ka din medus kinalauran kay kanang na may kwan si Lola to kanang beans bitaw dyan. Ako may kinakas ka namang harbisay. Ay sa kay mamangan sa kong buhok kay igang na. Mga sa tagsantinganan during the pita. Then, kuan na to. Okay, parang hinlo siya. I'm here. Insane. Ilang vis ni Lola is nasdapit sa kanang basak. Ako may kinakasgang mga harbisay kay humanog. Wako diha mga harbis. Siya, feelingon. Bulala ka do bataa. So gatabangan namang lolo. Wako naka-live dito ganina kay kanang connection ka asig signal. But there na lang ko mag-live. Oh. Di ba to ang lola? Woo! Woo! Tungasan kayo dere. Oh, tanaw ting basak na. Nice ka dito sa nice ka dari sa bukid. Bukid na yan. O, tanaw ninyo. Mas nice ang view ato to ah. Marag ka ng rice terraces. Rice terraces. Banawi rice terraces. Kambuyo. Banawi rice terraces. Hanada ko yung beans. Beans ni kay hawiya mo ni mga hawid-hawid. Kay amo aning gisahon nga isod ano paniud to. Anad kay kumugisa. Hi la. Ito yung screenshot. Hey, my day. Gista ka. So, let me. Di mo. Tos dapit, law dapit. Kuha na sila nanang nagaban ng amot, nagaban na nulpit, nagaban. Wa pa pero dari. Wa pa nabasak. Diba? Wow. Ganahan ako mag-live. Ganahan ako mag-live ron kay. Marabag ka na. Ganahan rapid ko. Kay, ganahan mag-ghost. Kanang adlaw. Kanang weather ba? Kanang weather kay. Di init ka, di makahagard. Pero, gwapo na kayo ko na. Nabitaw nakita tao ng ano na. Lain katawan medyo ko ba? Medyo kaawanan pero chill lang. So, hapit na may mabot sa motor. Narate ko yung motor gidakay. Liya ka dyo ang kam. Kaya gaaharan ni gawit lang. Ang motor rami kay. Layo-layo biya po. Mandari sa mong karsada. So, moro to ang mga kasyika. Kita-kita next. Kita-kita rata sa sunod. Bye-bye! So, don't forget to subscribe. Thank you! Kisa tula. Nataga ka mas? Met my beautiful Lola. Chara!